Ang Senate Electoral Tribunal kun SET mupagawa sa ilang desisyon karong adlaw sa disqualification case batok ni Senator Grace Poe. Si Poe miangkon nga kabado ug nasubo siya karon apan kumpiyansa siya nga pabor kaniya ang desisyon sa SET kay naa sa iyang habig ang tinuod. Ako'y nagdadasal umaasa na sana'y maging patas sa para sa akin, siyempre, nagdadala ko ako ba subok na kung sila man ay bumoto pa po sa atin, tao lang na siyempre kinakabahan, naglukot, pero nilakas sobre kasi Naglaom si Poe nga patas og dili apurahon sa SET ang ilang pagdesider sa iyang kaso. Ang disqualification case batok ni Poe gi-file ni Presidential Hopeful Rizalito David.